Good morning guys! Padong mi karon sa Tagbilaran di ami sa interior agi. Di ami karon sa Bilar. Pasensya na buga to takilid na ning agi na hadani kay baw silpong ra higanit nagkurug-kurug man hinog kuha pero basta makitaan laman. Hunang midari guys kay day traffic enforcer. Ina jagi wara-wara nga puwa o green. Kining karsadaha guys padung ni sa Man Mid Forest wa pagyapon mahuman mo na ni update karon pero murag hapit na ni maadyo kailang giluagan kay grabe ra pung ka tiot ra pagkadyo karsada na ri hadlok bag nga sagi tas kay hinabo kay liko-liko ba ja. Hi guys, paway sa Midaris Bilar kay ano nang kapuda huwi ka dos palikuan nagag pero man sa naman ni hiwi naman ning hangkuan ginaan ko na ning helmet kay mangamot og naong na Number. Mo siguro nakadako ni mong naong. wala po pag mong naong mako. Warning, watch out for falling branches. Correct. Tagakan ta taranig sanga na sa Japan gito tarani. Iron taas ha. Okay. Ado na raman to kapahuway gamay. Sus guys, ug nga ni padagta ng lugar sa Bohol, grabe sigurong lamia, bugnaw siro kadto atang palibot kay naglabay laman nimo dari, grabe bugnawa man jud. Guys, diyan na mi sa Tagbilaran, diyan mi karon sa Island City Mall. Labay rami guys, di mi musud kay wa may face shield, wa mi kada. Face shield na pasangin lang, bisag wa gaji kwarta ay kapalit mo manud. Bitaw guys, wa bitaw budget pang muling karon. Kini guys sa CPG na ni guys na bulhay man ni kasama tong mga estudyante bulhay diha mo na yung eskwelahan karon. Daunahan na kay Baiso naman. Pero ari may agi guys sa kilid mutipas mi kay mo adto mi sa UB. Kini guys UB na ni University of Bohol. Mao na ni si Jack kasama tong mga nangakahuman daning eskwelahan na. Pero guys dan hijaga mang destinasyon kay grabe nang mutuhag katoy nagamong kuto-kuto kinahanglan atuhag bito kay di magsilbig masagdan ring bitag tutong sige suwagit. Wah, nagani ko maka-vlog ganis katong tibuok pagahmanok. So, ganahan ko dani guys, kina ay sabaw bitaw. Sabaw sinigang mix. Diyan na pituyog og limonsito mamay ganahan sa usawan. Na, bakag na lamay nabilin. Okay, tutas mo kaso kanina. Kuyawa mo ra mag-celebrate. Wah, napod mi magdugay guys. Pag humana magpangalan, ditso na boto na may, ditso na may panglakaw. Dari mi ni agis pantalan. Mo na pantalan sa Tagbi. Lusot pod ni sa Bohol Tropics. Ano yung agian kay lusot naman ni anap ito sa PMI. Talukto man siguro na kay why traffic at tumitig agian basta mo dong mi og maribhok na Bohol Tropics. A few moments later. Di ana mis maribhok guys. Bawasan ni nga suod sa mga utong nagkakasinabot na pod mi nga mga arhi ko na mis dagat. Traffic pas unahan nagaya na stranded. Sus luod sa ita. Grabe kunot ga. No, trabad di isang short. Isi pa daglubot. Kasi naabot mi guys ni morig dagat kay sadto man mi naabot mga alas 3 pa siguro to abot na mi sa so, ato tas dagat kay mga tagsudan kay hunas man kuno ron. Di pasak dyan ako ninyo. Gaan ra bitaw ko 30. Sige sa na. Di. Yan dito ning dagat. Unlod man ikaw ra usa. Adara. Okay guys, so maginahinay na ta. Ako mo sakay sa ako kay Inama, tabang, sangko na tama na sangko. Ijara din mo ra magbatuwang doy. Gas kini atong silpon dani. Kuani. Dire kuani. Tenang ako ra bala dares. Ara begatang guni mo doy. Ako ra bala dares. Buslot pa jud po. Tuwang ganito dani. Maning kamot ra budget ta doy kay nas na nagtatay dito ate kapaswa. Hinay lang pukuha dari. Okay guys, so karon guys, mangita ta og maadyon dari sa dagat. Oh, hinay ha. Pagtarong mo pag mas minag Ako ra buksa lang, ko. tunga nga man ini duhang pinagsadan. Udi ana ta dari guys sa kanang barangay San Vicente, kailangan katunggan ato ta mudung. So dami karon sa sakadan. Gatong driver si Zay. Si Undoy, sige ko pati mo riha, kabjalaman mo riha. Kaya ko dari pahanon-hanon ra ko dari. Ay sadan. Di ato ra tas katunggan kay manginhas. Hala laom na ni, ilhan. Sudugay ra dito tanas Undoy dani adadon guys. Karon pa jud mahitabo. Kay
Das ni agi kay wa may lamiag panahon bitaw. Karon natuman na dun. So tanginin jo guys, matulitos tumoy ja. Dito lado pag mo ang abtan dito pas tumoy ka nang dito. Ato nga tanaw no makakuha ka pud mi dani. Pas-pas po dito ah. Paspas. Pamauwan dyan na. Ano sa ta? Paluto-luto. Uy, rang naisag view dari, uy. Paluto-luto sa ta. Lutaw-lutaw nga hapon na. Ikaw monitor yun. Tiya, pag palutaw-lutaw tadaan nga sayang ang oras mga tatagsudan. Tara. Okay, sige, padadun, kamta. So guys, man yung usasang ka na, nagmarhi ko guys, ikini bitong ingani, kaya wa may ingani to sa mga, waan na, sangka na. Nasa ba naman mo ko kasabot sa atang direksyon? Ano mo ba mo? Mabawa, wala may matulin doy. Lam-lam doy. Samot manug ka mabaw na ni. Ugsay! Sangka ganini ron. Sangka, bangga, bendo. Bang! Narang mabawa. Uy, nansa naman ni. Ano ko tika dun? Guys! Hapit na mabangga! Kaya ni kabangga na ni ron. Langoy dito rin yung tanan. Lawan na. Oh, Daw nga, rang diho ka na nato. Ano ba nito? Balik naman hinuka. na, narungoy na. Ayan, bili lang ko ah. Uy, nabueng. Napili na kitang bagsay. Ano? Balik-alik lagi. Nabili na gugsay. Dili ako na lang imong trabaho do kay grabe nang kapoy na kahapit na tagagabihan wa pa kaabot ka tunggan. Asa ba rin? Atulas na nga kay mo unlodig na ako. Di nga nanti kayo magtakilid. Lagi, sa kay padun pa ko. Ay, nalibang. Na. Sundog-sundog, buwas ako. Ikaw may adjust na ho. Kaya ako adjust nga ako galing nagdar, manubila dar, rumulik. Tabangan gani ka na ho, kaya sa sibudagan. Saan ba dito? Hindi, kamoy. Dito ako ka. Anak ko, Bi. Anak ko nga di utulik ikaw. Ay, di mo tulin kami, no? Di ikaw, sige dari ka. Wala ka. Oh, saan ka na gali? Ako ganira na. Ay, ikaw bagat ka. Asa ka rin doon, yan na. Hindi dami naman yan. Gaan nga ni Sangko, no? Wala, saan ka na? Lo, Siguro ko na ka rin. lo. Turbo. Wala, dan hira din ni Taman. Lari naman ka ba? Oh, Hmm, bak na ganahan. Ang puba, durato, sakay-sakay. dara. Ang ganahan. Basta tayo, kinibarang na tayo. Nanghira pa minalubong tayo. Lo. Diha ko dahil ni Kunja, ni Guli na balik. Yung kuranan, dapat diha ko. Yung Ito kuranan, sa kanatito, naghangkugan. dapat diha Kunja, di Guli. Okay, guys, una na ko nila guys. Kaya mamuhang ko na ito kinasun. Na starfish guys. Wapa ko kakuha. Sagdilam na starfish kaya nang inabuhi pa na jag-iza diha. Kani siguro. Madlik mo po kumpunit. Buhay na. Kagang mo na. Kagang di eh. Ila ko kagang. Naman be. Yeah. Sa? Ah. Bebe? Ay, lubog Be, ang libat ko. Tanaw. Buhi lagi. Buhi. Samday na. Ninikad man na. Na, garabi guys, nalingaw ka jug pamunit guys, kay garabi daghana may nakitaan. Aw, di mo pwede daghana ka adyo, pero mas daghan just katong sa una ni ngari ko, usara jud ka bukang nakitaan ka ng daghan ha jud hambin. Lami mo gud ni asabon, butingag ka munggay. Hi guys, para jud ang kuha. Grabe ka puy ko ni. Tagang kuha guys, anini kadra guys og shells na kanabangan ni. Nakakuha po kog ngari. Di ni mao, buskag man na dia. Buhi jud ri si Jack katugay. Buhi man gud si Jack na. Naman toy unod ganina.
Kanina, buhi dito si Wag Zara. sugalin lang ko na sa umang na. Di, Ano na? di lagi. Agay, manupog. Di na umang na. Kanina si Zara. Ninikad guys na, ninikad. Isot po wala. Lagi mo. Dapat may bat guys. Di ah. Di ah, bat. Di na makaon. Kaani. Di na mao. Kaan lagi ning bata. Itom. Tuman ra baka daghay klases bat. Mo ni bat. Ay minang kaon doy kuha doy. Jay bigat ang ipon dari. Ano nagbaho eh? Daghan. Ninikad. Maninikad. Kanawag to zoom guys. Ang daghan na. Namatas to zoom dahil Jai. Tanawa. Jai. Namatas to zoom. Ang daghan na ang daglaw marabot. Nagkwartet pa dyan. Pup, ano pagtasa pa? Duha, tulo. Gamay rang imo doy daghan pagaho. Umang pa jud usa. Umang. Habay uno na. Isn't it amazing? Sunset. Tanawa. Jarang view ha, oy. Oh. Saka na magbuksa pa. Isa pa. Pa dun sa ako. Arang na isa ay. Pagkaw na Jai. Oh, ninyo guys. Nag-aso lagi bungtod. Wala nami guys. Sumadyo naman sa nakakuha mi ginagmay. Nalipay pa dyan po kubisag nga to ra. Nalingaw kong pinunit. Kapag dyan po mighapit mo. 2 ka oras ba doy? Jai. Okay, uli na mi guys. Kahapon na guys. As 4 media. Hapit na mula 5. Nabuin. Agkamuti mo magilingkuran doy. Unsa man ka doy. Tanawa na lugmot ka. Lingkuran man nimo. Makaon pa magud na. Para ba ko nangis na kikutasan ra ba ko. Arang kapudang. Asa man ko na maglakaw lang ko uli. Kaya sa ko eh. Nato kastumoy. Niro na ba? Guys, tanawan niyo views ang likod daw nag-aso. Pag. Ano isa? Awa, unlo din. Kaya daw matas to mo eh. Jiras undoy ra bugatan mo doy. Sudlan lagi. Awa na, umuwi na. Awa. Apaw. Picture sa likat ng itam doy. Okay guys, pauli na mi. Relax, nahinay lang. Kamera kasi nang inas nga puna guys, katong miagi ni Arhimi dari kaya naghana man puto nang inas mga tagadari pero karon wa. Kuan ng godron. Martis module ng godron, basic mga inahan ug mga kabataan karon sa module. Salamat guys sa mga ning like ug ning subscribe sa atong vlog for today. Thank you kaadto ninyo guys. The form ag Palat lagi ng dagat na rin. Parat bitog dagat dari nila. Kamusta mo diha? Naligo ka din, tibugso ka day? Oo. Uga na basta si Kuya Andoy. Tibugso ka? Kuya glubot oy. Bujod na po, lagi pang kapoy lagi, kaya ano. Ang mga magkaganat, nagkabagaod. Parking. Last na laman, Zay. Karang luod na, oy. Op! Yung mga to, si Diyos ang da. Di mo kakadakaon na rining. Di lagi pwede na ni kay Shil. Ni, paangag ka. Sana may imo, huwag mo kukuhang isda. Di lagi na isda. Nay, tanaw, wag mo ba ng bata, nay? Makaon, nay? Mama sila bat nga. Tanaw, ti mo na yung kuha, ti. Mama ni bat nga ko. Alam mo na yung kilawon. Mo ni kanay bat nga katong madlay. Mo ni na. Si, Jai may nagkuha doon, ha? Atong pahilam na sa mundo. Hindi pa hilam, di kayo kung na, nay. Kanang kilawon, nay. Pahiwan, Eric. Ha? Di ba mao ni? Wag kinae. Ha? Dag tengog. Tengog man ha? Brown. Brown. Ha? Mao ni. Makaana, tay? Makaano ko na. Tawagan. Mo, masak di ba? Di na mas nanay dari. Og si tatay. Isara. Diyan na yung mga kinasun. Tapos, Ariana, dyan na taga Maribuhok na day ka, day. Kapoy. Tadaan ako sa ilati duli. Ikapoy ko guys, kapoy sakit ang balik ko wag tinuwad-tuwad para rin kuha. Para rin, pero masabaw na ba sa ano? Di kanang kuan mas masabaw na pero kanang ba makilaw na nagsiko po. Sige magkakaw, sige. Ano na? Huwag na po Naan sa man nga?